Gikabalak-an nga mahanaw ang mga bakawan ug uban pang wetland sa Davao City nga mauuntay natural nga manalipod sa mga tao panahon sa pagdaot sa panahon ug pagbatok sa climate change. Ani ang RTV Presents ni John D. Esteban. Ang bakawan nagsilbi nga natural nga babag sa puwersa sa mga dagkong balod ug baha. Ang baga nga bakawan sa Barangay Lasang nga usasab sa mga flood-prone area sa Davao City mao'y nanalipod sa ilang coastal communities kung magdaot ang panahon. Kung wala siguro ning mangrove area, dugay na siguro gikaon ang among mga residential area. Ang mga mangrove swamp o forest usa ka matang sa wetland o lamak. It is natural for these ecosystems to catch and store rainwater and tidal water or katong tubig gikan sa dagat. Kaning marshes na ni have been now urbanized. Nahimo na silang into drainage canals. These areas now, mga canals na to, are the ones who are receiving the tidal water, which lack proper capture and storage capacity as compared to the natural wetlands and marshes. Sa pagtuon sa IDIS sa tabang sa mga karaang mapa sa syudad, pinaagi sa geo-rectification o geo-referencing. Nasayran nga daghang wetlands sa Davao City ang nahanaw na. Sama niini ang aerial photo, mauni ang Ipil Airfields nga kuha niadtong 1935. Ang naka-highlight nga blue mao ang mga wetland. Ang Ipil Airfield kaniadto, Arc Castillo agdaw na karon. Makita sa land satellite photo ang mga wetlands kaniadto, kapalayan ug mga gambalay na karon. Nasayrang 95% na sa mga wetlands sa Davao City ang nahanaw sukad 1940s. 471 hectares ang wetlands ni atong 1944 apan mikunhod sa 84.55 hectares sa 2002 ug mas miubos pa sa 24.46 hectares sa tuig 2021 tungod matud pa kini sa urbanisasyon ug land conversion. Maumatod pa kini ang usa sa mga rason nganong bahaunon ang daghang lugar sa syudad. Hinuon sumala sa IDIS, protektado ang mga urban wetlands sa mga napasar nga polisiya sa syudad nga nagbawal sa reclamation ug alteration sa pag-usab sa wetlands ug waterways. Protektado na sab kini ilawom sa wetland subzone sa 2018 to 2028 zoning ordinance. Di man daw sila supak sa development apan kinahanglan mabalanse. We need to integrate nature-based solutions or NBS into urban and infrastructure development. Ang mga drainage system should follow the natural hydrology of our watersheds. The tidal marshes and mangroves, it must be part of our city's drainage master plan. And we believe that these ecosystems, the wetlands, mangrove, should coexist with development. Ang bakawan, giilang blue carbon coastal ecosystem. Pasabot, ginasuyop niini ang carbon o hugaw sa palibot. Ang carbon, mao'y rason sa global warming o pag-init sa kalibutan nga moresulta sa pag-usab sa klima o climate change. Ang usa ka pagtuon sa University of Columbia, miingon nga sa tuig 2050, mukunhod og 40% ang kuha sa isda sa Pilipinas tungod sa climate change. Apan dili mosugot ang Damvias nga mahitabo na. Bogingon ana sila kaseryoso sa pagkonserba sa bakawan ug kadagatan. Gani 10 to 15% ang pagsaka sa kuha sa mga mananagat sa lasang. Ginaipon o gina-recycle sab sa mga mananagat ang mga plastic nga botilya sa lawod aron himuong payaw. Mao man gud na goal ni Damvias ug ni Barangay Lasang nga protektahan ang kinaiyahan. Kay diri man ta nagkuha og source of income nato. Kung dili maluwas ang mga nahibiling wetland sa atong lugar, andam ba kita sa pagsalo sa mga bagang gapnod nga ibalik sa kainayahan sa umaabot? Dili kini mahulgaong pasidaan, apan realidad nga mahitabo kung kita dili magmatngon. Ang pagbalanse sa progreso sa usa ka syudad samtang ginapanalipdan ang kinaiyahan, solusyon sa malungtarong kalambuan. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.